Good morning. So in our gospel, in Luke 19, 41 to 44, ang maong teksto, si Jesus miduol sa Jerusalem o mihilak ang iyang mga luha dili alang sa iyang kagalingon kundi alang sa katawhan nga wala makaila sa mga butang nga makahatag og kalinaw. Nakita niya ang umabot nga pagkalaglag sa syudad. Dili isip silot nga iyang gusto kundili bunga sa mga kasing-kasing nga nagsalikway ug wala moila sa tawag sa Dios. So, kuan ni siya. Mura ni siya o kini ang balaod ba nga kanang balaod sa kinaiyahan nga automatic mo epekto kung dili nato pagahimuon. Kung atong isalikway ang Ginoo, then automatic nga moabot ka nato ang matawag nato ang gaba kung di ta mosunod sa kabubuton sa Dios. So, mura og kuan ba? Mura og sa science bitaw nga in every action there is an equivalent reaction. So, mugyapon diya sa presensya sa Dios, tagaan ta og pamaagi kung di ta mosubay niini, automatic nga adunay consequence nga mitabo sa atong kinabuhi. So, unang atong pamalandungan, may tungod ang paghilak ni Ginoong Jesucristo. Ang mga luha ni Jesus nagpadayag sa kahalapad sa iyang gugma. Kalapad o kalawom sa iyang gugma. Dili siya usa ka Ginoo nga nagtan-aw gikan sa layo. Siya ang manaluwas nga mulihok alang kanato kung masayop ta o kung dili ta mupili sa maayo. Makapangutanat kita karon unsa kahay mga higayon nga si Jesus mahimong muhilak tungod kanato. Sa dihang naghimo ta og sukwahi sa iyang kabubuton unsa magha kini nga mga buhat nga atong gihimo nga nakapasubo sa Ginoo. Aduna ba kitay mga panahong dili ta maminaw sa iyang tawag labi na diya sa pagpasaylo, sa kalinaw og pagbag-o gikan sa atong mga kini ang pagpakasala kinahanglan magbag-o ta og turn back ta gikan sa atong pagpakasala. Ikaduha, wala makaila sa pagbisita sa Dios. So sahay dili nato ni discern ba nga ang presensya sa Ginoo. So like sa atong gospel, wala makaila ang Jerusalem nga ang Dios anaa nataliwala nila. Natabunan sila sa ilang kaugalingong mga pangandoy ug gilauman bahin ug naglaom bahin sa Mesiyas nga naunta niabot naman. Usahay kita usab sama usab niini. Wala kita makabantay sa presensya sa Dios. Sa katawhan, diya sa katawhan nga nagpalibot ka nato. Sa atong mga kasakit o sa mga higayon nga nagpakita og gugma. Usahay sobra ta kabisi hangtod wala ta kahibalo nga ang Dios mibisita na diay kanato sa kanang simple nga paagi sa adlaw nga kinabuhi. So, di ta kayo concern sa pag-discern niini nga ang Ginoo niduol na day kanato. Ang resulta sa kasing-kasing kini ang tig-ah o kanang gahi nga kasing-kasing ba. Sama sa itong Ebanghelyo, gitagna ni Jesus ang pagkalaglag sa Jerusalem tungod sa ilang pagkagahi. Dili kini hulga
kun dili usa ka masulub-on nga kamatuoran, kun ang kasing-kasing dili mo pili og kalinaw. Musulod ang kagubot. Siyempre, kung di ka gusto og kalinaw, kagubot yun ang resulta niini. Kung ang kasing-kasing mo salikoy sa Dios, mahimong kapuy-an sa kangit-ngit ang atong kinabuhi. Kaya ang Dios kahayag man, kung atong isalikoy ang Ginoo, sa magpuyo ta diya sa kangit-ngit. Kita mismo makasinati niini. Maguba nga pamilya, lisod nga relasyon, o kagubot sulod sa kasing-kasing tungod kay mas gipili nato ang garbo kaysa pagka mapaubsanon. Gipili nato ang kasuko kaysa pagpasaylo o atong kagalingon kaysa kaluoy. So, mao ni ang kasagaran mahitabo kanato kung atong isalikway ang usa. Og ang usa nga atong pamalanugan karon mao ang tawag nato karon. Ang ebanghelyo nawag kanato nga sa pag-stop sa paghunong para atong maila ang pagbisita sa Ginoo sa atong kinabuhi. So mo stop ta sa atong pagkabisi, mo refrain ta sa atong pagpaspas sa atong pagpaninguha para atong mabati ang pagbisita sa Ginoo sa atong kinabuhi. So mianhi siya sa hilom, pinagi sa pulong, pinagi sa Eucharistia. Problema lang gining pagdula to sa Ginoo kay ang atong kagalingon. Labi na diya sa kabuntagon, lami kay ihigda-higda pa. Ginuton gyud atong oras. Munang di ta kayo makaduol diya sa Ginoo, pinagi sa pagpartake sa Eucharistia. So sa atong mga higala, sa kahilom o sa matag higayon nga gihangyot ta sa pagbuhat og maayo. So muni ang panahon nga muduol ta sa Ginoo. So muni ang awhag nato karon og sa umaabot pa nga mga panahon nga kanunay tang giawhag nga pagbuhat og maayo para sa kahimayaan sa Ginoo. So muni ang atong ebanghelyo o gihangyang tanan sa pagpanindot.